Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 26, giuluhan og pagsulay sa propeta, bahin 1. Ang atong teksto makita sa Mateo 7:15 taman sa 16. Kinahanglan, magbantay kamo sa mga mini nga propeta, nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang bunga. Kapag laom, gahapon atong namatikdan ang sugo sa Biblia sa pagsulay ni adtong nagaangkon sa gasa sa panagna. Ang mga Sabbaterian Adventist may usa nga nagabuhat niini. Atong kuhaon halimbawa si Joseph Bates. Human nga iyang nasaksihan si Ellen White sa dihang siya anaa sa iyang pananawon o vision sa pipila ka higayon, iyang gipahayag ang iyang kaugalingon nga usa ka maduha-duhaong tumas. Ingon siya, dili ko motuo sa iyang pananawon. Apan kon ako motuo nga ang pagpamatuod nga giasoy sa atong igsuon karong gabi una, mao gayud ang tingog sa Dios kanato, ako tingali ang pinakamalipayong tao nga buhi. Si Bates nag-angkon nga ang mensahe ni Mrs. White nakatandog pag-ayo kaniya. Nagatuo nga siya sincero ug daw naglibog sa iyang kasinatian. Nagsulat sa ulahi si Bates nga nag-ingon, bisan og wala ako'y nakita sa iyang pananawon nga misupak sa pulong, apan ako nakabati og kabalaka og gusulayan og labihan og sa dugayng panahon. Ako kontra gusto sa pagtuo nga usa kadto sa kalabaw nga butang kun dili nahimo kadto sa usa ka dugay na nga kaluyahon nga kahimtang siyang lawas. Apan bisan pa aduna si Bates og pagduha-duha, wala siya naghunong dayon og paminaw kaniya. Siya nagikan sa Christian Connection, busa abli siya sa ideya nga ang bag-ong testamento nga mga gasa sa balang espiritu lakip sa panagna magapabilin nga aktibo sa iglesia hangtod sa pagbalik ni Kristo. Isip resulta, si Bates nagdesisyon sa pag-imbestiga sa gituuhan ni Ellen nga usa ka balaang gasa sa tagna. Busa ako, sulat ni Bates, nangitag higayon sa presensya sa uban sa dihang ang una-una ni Ellen mura o gawas sa kahinam o excitement gikan sa tigom aron sa pagpangutana o pagsukit-sukit kaniya o sa iyang mga higala nga nagauban kaniya. Ilabi na gayud sa iyang magulang nga babae. Aron sa pagkuha kung mahimo sa lagmit nga kamaturan sa dihang anaa siya sa pananawon o vision. Dungag pa ni Bates, naminaw ako sa matag pulong ug nagabantay sa iyang matag lihok aron mamatikdan nako ang panlimbong o impluwensya sa hipnotismo kaniya. Kauban ni Bates, atong nakaplagan ang usa ka pagtuon sa kahimtang sa usa ka tawo nga nakigbisog tali sa natural nga pagduda aron isalikway ang pag-angkon sa usa ka tawo sa gasa sa pagtagna ug ang sugo sa Biblia sa pagsulay ug pagdawat kung unsang maayo. 1 Tesalonica 5:19-21. Kapag laom, atong balikan ang pakigbisog ni Bates bahin niini nga topiko. Apan kinahanglan kita nga magmatinud-anon o honest sa atong mga kaugalingon. Unsa man kini alang kanato? Ang ato bang panguna-una o kasing-kasing matuod ba nga able? O puno kita sa pagpihig o prejudice batok o dapig niya ng agasa nga butak kita sa ebidensya? Hinaot pa nga ang Dios maghatag sa matag usa kanato ug tin-aw nga pananawon ug ablihan ang atong mga kasing-kasing mahitungod sa mao nga topiko. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit, tabangi kami nga sa among pagsulay sa matuod nga pag-angkon sa usa ka magtatagna, hinaot pa nga among sundon ang gitudlo sa Biblia bahin ini. Ug kon among mahibaluan nga siya nitunong sumala sa imong gisulti sa imong pulong, tabangi kami sa pagwala sa among pagpihig o prejudice sa among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.